Nunot sa kabangis ni Bagyong Odette, dakong danyos ang namugna ni ini. Daghan ang gipahapa, ilabi na ang mga punoang kahoy sa pipila kabahin sa kabukiran. Apan aron mapahimuslan kini, naka-ideya kini ang sugbuan ng artist nga si Jess Codinera sa pagkulit sa mga kahoy. Usa sa iyang obra, iyang gitawag nga Palm for Arms, nagpasabot nga unta kaloyan natong kalikupan ug ampingan kini. Naglaraw siya nga dugangan pa ang iyang mga obra kay ubay-ubay nga punoang kahoy ang nangatumba atol sa pagkusukuso ni Bagyong Odette. Karong buntaga, atong sayran ang iyang gustong ipadangat nga mensahe sa katawhan dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Mga nangatumba nga punuan sa kahoy atol sa pagkusukuso sa Bagyong Odette, gihimog obra niining usa ka artist. Unsa kaha ang iyang katuyuan niini? Kanang atong sayran gikan ni Jess Codinera. Mayong buntag, Jess, ug welcome dinhi sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang imong kabuntagon? Mayong buntag, Miss Cecil. Thank you for having me. So far, okay ra akong kabuntagon ug nakabantay sad ko mas okay na ang kabuntagon sa mga sugbuanon kay kibaw kong nagsugod-sugod na gitagbangon. We're happy to know that you are doing great. Busa, let's talk about your love for nature and art. How does these two interconnect with each other? Bahin ani Ms. Cecil, kay I always have art as an effective outlet for me to relay important messages to people. Nag-connect siya sa nature kay timely kayo nga usa sa pinaka nanginahalan o pagtagad human sa damages sa Bagyong Odette kay ang kinaiyahan mismo. Muna ang girl ang importansya sa pag-uban sa restoration sa atong kinaiyahan dili lang sa mga basic necessities o mga infrastruktura. Kaya equally affected man sa ng kinaiyahan ani ang kalamidad. Talking about this, ning baguhay lang, nag-carve ka og palm using a fallen tree. What made you do that? Yes, Ms. Cecil. I carved a piece, Palm for Arms, nga street art, kay gusto kong effective reminder siya sa mga tao nga need sa nihatagag pagtagan ang kinaiyahan. It was situated strategically on the roadside para mas visible siya sa society. Hope I made the message clear enough sa kong artwork ni Cecil. Kamot na akong gibuhat ng symbolism ani kay nirepresent siya sa kamot sa kinaiyahan nga nanginahalan og limos. Nagpadayag mismo nga nangayo sila og pagtagad. Tataw gayud kaayo ang mensahe ni mo, Jess, alang sa kalikupan ug daghan ang nakuryoso nga nung kamot man ang imong gisculpt. Unsay mensahe ni ini? Yes, Ms. Cecil. Sa ginaingon ko na, ang kamot symbolizes the nature's palm nga nangayo og pagtagad, so I titled it Palm for Arms. It is only not pleading for its own good but for us people also. How long did it take you to finish that? And unsa pud ang mga materials nimong gigamit? It took me 1 hour and 30 minutes, Ms. Cecil. Dili kay siya dugay na human kay chainsaw carving, majorly ang akong process. Nya rough process siya maong dali ra. Og Jess, unsa pay lain nga angay namong atangan gikan kanimo? Kana. This is just the first of the soon to be many art installation and sculptural piece. Ngayon makita diri sa dalan sa Sugbo. And to end this interview, Jess, what's your message of hope alang sa ato ang mga viewers karong buntaga? Ang ako mensahe sa mga katawhan nga dapat proactive kita o kinaangalan ta kay bawas sa mga panghitabo sa atong palibot aron kay bawas ta sa mga solusyon kung unsa man gani ang problema nga moabot. Let's resonate a collective effort that could make our place a livable one. Daghang salamat, Jess, for sharing your talent and your advocacy. Daghang salamat. Daghang salamat sad, Ms. Cecil. Again, thank you for having me. I hope mas milanog ang mensahe sa kong cause pinaagi sa inyong programa. Daghang salamat.